everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dagan, Misael! Dagan! Ayaw, maluwi ka! Dili pa ko gusto mamatay! Dagan! Ayaw! General Mark, retirado ka na! Apan hilabtanon ka lang gihapon! Bisan pagkubun ko ng dagway mo, dili pa ka na makatagbaw sa akong kasuko! Medyo kong Gaspar, kagaw ka! Miss El, husto na! Daghan ng mga kinabuhi ang naamong sa gitinguha ni mong panimaus. Dili kay kutob lang kini sa panimaho sa Aliyah. Kung dili pagpadayon sa wa pamahuman nga krusada. May kaugalingon kitang balaod o hustisya. Hiday og dipiktuso ang sistema sa balaod. Apan sa mga kamot sa Eskwadro, mas paspas og patas ang hustisya. Misael, maluhoy ka! Ayaw pagtiyabaw. Kay dili ka makaluluoy paminaw. Ayaw kong patiha! Imo lang gipatay si Misael. Kining tao karon nga imong gikatubang. Mao ang patay na nga mibangon gikan sa lubnganan. Aron hukman ang sama kanimong misubra na ang kadautan. Ayaw! Ako ang Eskwadro. Eskwadro! Gugma ang iwag sa kahayag apan diha sa pagluib, inanay nga mahaling ang danggilag sa kasilag. Eskwadro! Kwadrado ug patas nga hustisya. Sugilanon nga sinuwat ni Marvel Sanchez Caballero. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Mendoza. Spinner Ariel Mancao. Soundman Ricky Bangis Gari. Audio editor Lloyd Gabiara. Dalit sa RMN Production Center. Tatak RMN Eskwadro! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.